si Teacher Dare. Kumusta mga bata? Magtuon ta karon sa litrang D. Yang tingog D. Litrang D. Tingog D. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang D. Doktor, dentista, drum, diksyonaryo, durian, mga puluhaton, butangi og star ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga D. Sunod, ikahon ang mga litra nga na ay tingog nga D. Sunod mga bata, butangi og linya gikan sa litrang D ngadto sa hulagway nga nagsugod sa tingog nga D. Sunod, ilha ang hulagway. Pangitaa ang tingog D. Naaba sa una o sa ulahi. Ito man ang lingin sa imong tubag. Ali mga bata, magbasa na ta. D. A. Da. I. Id. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba.
Do, di, ad, ud, mga pulong, dalaga, bulad, dako, doktora, duyan, pulungan or phrase. Dahong laya, dakong isda, hugpulong or sentence. Si Doktora Dina Doong niadto sa syudad. Giduulan ni Dino si Dalman nga anaa sa duyan. Ali mga bata, mag-story na ta. Ang uluhan sa atong story, si Dino ug si Dina. Gidala ni Dino ang daro sa iyang pag-adto sa oma aron tabangan si Manong Dado nga papa niya. Samtang si Dina miadto sa sapa, dala ang mga labada aron tabangan usab si Mama Digna niya. Pagkabuutan gayud sa duha. Mga pangutana, unsa ang dala ni Dino? Asa siya miadto? Unsa ang dala ni Dina? Asa siya miadto? Kung kamo si Dino o si Dina, unsa man ang inyong ikatabang sa inyong ginikanan? Nganong motabang man mo? O karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang D. Ipadayon pagsulat sa litrang D sa linya.